Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Tungod sa dako na akong tinguha nga makurhian ang nahimong sayop sa akong mga katiguangan ug sa kasaysayan nga gisugdan pa sa labing una namong mga ginikanan, sir. Winavides kagyud, mas sinupakon. Sir Varsino, Gibawran ko ikaw nga dili na gyud mga has sa pagtaak sa Tierra del Sur. Apan nisupa ka, Batan-ong Winavides. nabati na nimo nga akong tubag, Sir Varsino. Inaot nga imo kong hisabtan. Ang nahitabo na, iya na kato sa kagahapon. Sir, Mahimong makurihan nimo ang mga sayop sa kasaysayan sa inyong mga katiguangan. Apan, ang mga nahimong biktima nila nitong mga panahon na dili na mabakwi pa. Maong sultihan ko ikaw, hunong na kinag-usik ka lang sa imong kahago ug kusog. pasaylo ako, sir. Apan sultihan sa ko ikaw. Lahi ko sa mga Benavides nga imong nailan. Kay dili ko satanista. Oh, May kaugalingon kong prinsipyo ug ligong baruganan nga dili madiktahan bisan pa sa akong amahan. apan ang imong mga kalihukan, batok sa kulto sa imong amahan. Nahimong batok daw sab sa kulto ni Amahang Varsino. Sir Varsino, Busa kung magmasinupakon ka magyod, mahimong dili makahimo sa pagpatay kanimo ang imong amahan. Apan si Amahang Varsino kaya kang iluyong sa lubnganan. buhata, ihagid ko ikaw. Buhata ka na, Sir Varsino. Kay andam ko usab nga panalitan ang akong kaugalingong kinabuhi. O mulok ate, Ginoong Hesukristo lang nga anak sa Dios ug siya Dios nga matuod. mulok Si ate, Ginoong Hesus lang ang akong sibahon. nungaw po yan. Luwas ako sa among Dios ug luwason niya ang kalibutan bisan pa man sa pagkamakasasala sa iyang katawan. Katindasan kat maneh. Gihigugma ako sa Dios ug giluwas niya ako. Busa, wa nay laing Dios nga akong alagaran sa tibuok kong kinabuhi ug kalag. Nanawag siya nako, Maki. Gisupa ko nun ako ang iyang gibaot. Dong Jumari, wa man ka makautang o kabubot o niya, God. Kundili, nakahasol siya nimo sa diyang gikidnap kanila. Apan, nagbuot-buot, baya yun sila lagi kuno ingon pa, bisita ra kanila. As kong hanggawa. Gusto ka niya ng pagkasultihan ni mo, Maki. Bisag asang hukmanan sa kalibutan. Kidnapping man itong gibuhat nila ni God. Kagita ka sa pinugos nga paagi. Dili man to ni mo ka bubuton. Sa tuyo nga makabot ang kalinaw, mas gipili na kong magpakahilom o gidawat ang akong nahimutangan ug ang gusto niyang mahitabo. Nga palutawon nga bisita ko dito sa gidad-an nila nako ug dili bihag kay wa ug wa gyud kuno ko dagita kundili giimbitahan nila. Wala kita siyang mata. Gimbitahan siyang kagaral. Tode, ang bahay ni Erwin nga nahanaw. Di lang tamang hilabot pa, Maki. At least, nasayod ta og hain siya. Dili ko sure kung husto ka ba ni anang imong desisyon. Nga dili na lang tamangin labot bahin sa ato nasaksihan. Krisha, ang pari nga si Padre Fede, mo'y atong agdon. Okay. Kana, Chom. Hisabtan ta na ng mahina. Krisha, Hinaot pa unta. Nahugot na gid ka sa imong desisyon.
Nga dili gid ka madaha sa imong amahan nga moapil sa kulto. Nga tinukod pa sa inyong mga katiguangan, Jo Marie. Bisan ako, wala na magduha-duha niya ng maong desisyon, Krish. Bisan pa og isalikway ko sa kaugalingon akong aman. Jo Marie, Ikaw, unsa may tabo kon i-pressure gid ka ni Tita Rolayda nga moapil sad sa kulto. sama nimo. Hugot na sabang akong desisyon. Maldita naman ko. Pero ako'y plano nga mamahimong satanista sama sa kong mami Rolayda. Ligon ko mubarog sa akong pagka-Kristiyano, Jo Marie. Og isalikway gud nako ang bisag unsang awhag sa akong inhan aron hangpon ang pagtuong satanismo pinaagi silang kulto. Himuon na tong kalig-on ug kusog ang Dios sa kanunay ug sa tanang higayon, Krish. Yes, Chong. Apil ang Diyos sa gugma nga atong gipanumpaan. Naasa to nga kanato ang gugma sa Ginoong Hesukristo nga atong Diyos. Oh, Krish. Kay wa nay mas labaw nga lig-on sa relasyon. Kundili ang relasyon nga naa sa taliwa ang gugma sa Ginoo. Ingon nga siya gugma alang kanato nga gipada sa amahan dinhi sa kalibutan. Paingon ko niya. Dolan ko atar sila. May ibalita ko ni mo, Senyor Supremo. Unsa ka na? Bahin sa pamilya niya itong nakanaw na itong tao nga si Irwin. Nakita na? Naibalik na sa iyang pamilya? Wa. Apa na yung asawag duha ka mga anak. Maunasan ang wa na mauli sa ila. Usa? Tibuok pamilya na gid silang nahanaw, sir. Simperkwinsa. Murag lain ha ang akong pagduda karon. Ha? Unsa man, Senyor Supremo? Ana na kita diha magtiwas og sultitar sila. Sige. Okay, Senyor Supremo. Sa ato pa, may balik na daan nining adlaw sa Sir Maynard? O, Brina. Ma, Mm. ayaw lang og kalain ha. May ipangutana lang ko nimo. Unsa man na? Naibaw ko nga daghan kaayo ko og wa masayri kon intimacy na bahay ninyong duha ang iskutan. Brina? Gusto ko masayod kung unsay ko nimo kamahal si Sir Maynard hangtod karon. Brina. May mong tubagon nimo. May mo rasad nga dili mamatar sila. Tubagon ako. Salamat, ma. Kaniadto og hangtod karon. Wa gyud matibhangi ang dako na kong pagbati ni Sir Maynard. Ma, Pagbati nga, imposible na kay makabaton o katumanan. Labi na kay nang minahalay na sila si Ma'am Rolayda. sorry kaayo ha. Nga nakapangutana ko nimo anang bahin na, ma. Nahibaw kung way nalilong ni mo, Brina. Dugay naman ko naibaw, ma. Gani, may mga higayon nga makigsulti na ako sinoy po niyong bahay nana. Nga naluoy na kuno siya nimo. Apan ikaw kuno, wa maluoy sa imong kaugalingon. Ang lakaw di ay sila si Iho Jo Marie o Krisya. O, Sir Maynard, Si Tarsila. Ang inahan mo. Ha, Brina? Ain man ay. siya maoy nangunay og luto sa mga pagkaon, sir. Aron kuno makakaon ka inikabot nimo. Lagaw. Ato Ingna nga nikaon ako. Niapit ako sa kong paboritong restaurant dito sa poblasyon, sa Ojerax Restaurant. Oh, ha? Ay, kaluoy sa taon sa akong inahan, uy. Nagkarakara taon sa pagluto. Aron na ay makaon si Sir Maynard inikabot gikan sa taas kayong biyahe. Tingali, ihawat na lang sab na ma-appreciate ang iyang effort. Pero, pakyas di ay gihapon kay humanagkaon. Gisugo ko ni Sir Maynard mga ipaari ka. Pastilan. Wa para bagyo ko makamagluto siyang paborito. Pero hapit na. Sige na, sige, lakaw. Balik ka dito. So, tiing hapit na. Gamay na lang din kay kuwang o makumplito na nina ko ang tanan akong gipangluto para niya. Taon sab sa kong inahan. Uy na, sige na.
Ato as ato siya dito. Ingna nga hapit na rin makumplito ang tanan akong luto. Ma, dili naman gud mo kaon si Sir Minard. Ha? Kay ni kaon na siyang daan sa gawas. Unsa? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!